Church, I am Alexa. As a church, we're doing our atmosphere to make
ensure that the church is nice and safe for you in accordance to government regulations. Now, before you enter the church premise, there are a few things that you must all comply. So, first step one, wear your face mask. Step two, wash your hands. Make sure to sanitize your footwear. Step 4. Make sure to check your body temperature. Welcome. Step 5. Logbook for contact tracing. And lastly, sanitize your hands before entering and leaving the sanctuary. So why do we call ourselves Foursquare? Believe it or not, it has nothing to do with our skills on the playground. No bobbles, double taps, or Texas twisters. Back in the 20s, our founder, Amy Semple McPherson, began referring to the message of the gospel as being Foursquare, which back in the day meant solid and balanced. Amy's message focused on four essential aspects of who Jesus Christ is, and those aspects are easily represented by the logo before you now. The first box, the cross, represents Christ the Savior. Jesus Christ is truly the Son of God who died on a cross to pay the price for our sins. Because of his sacrifice, we can actually have a relationship with the Creator of the universe. The second box is a dove, which represents Christ as the baptizer with the Holy Spirit. When Jesus was baptized, a dove came down and landed on him, showing the Spirit of God was one with Jesus. The Spirit of God does the same thing today. In fact, we describe our movement as Spirit-filled, because the impossible is possible when people are empowered by the Holy Spirit. The third box is a chalice, which represents Christ as the healer. Jesus cares and is involved in all of our lives. Whether our issues are emotional, spiritual, or physical, God has the power to heal the deepest of wounds and cure the darkest of afflictions. And the final box is a crown, which represents Christ as the soon coming King. Simply put, Jesus is who he said he was. No matter how dark or confusing the world may get, Jesus will be returning one day to make all things right. So there you have it, four squares, representing four aspects of Jesus Christ, making a four-square doctrine that is solid and balanced. We may not agree on every little aspect of how we live our lives as followers of Jesus. As long as you join with us in believing in Christ as Savior, baptizer with the Holy Spirit, healer, and soon coming King, well, your faith sounds pretty four-square to us. Good morning. Ako ginahangyong tanan sa pagpanindog. Before we start, may I ask everyone to please close your eyes and begin to thank the Lord for the privilege of coming here. And let's invite the presence of our living God. Come, Holy Spirit. Hallelujah, Lord Jesus. Oh God, we thank you for today, O Lord.
for coming to the Lord in prayer this morning. Allow me to read to you this passage in the book of Psalm, chapter 20. It says, "May the Lord answer you in the day of trouble. May the name of the God of Jacob defend you. He may send you help from the sanctuary and strengthen you out of Zion. May He remember all your offerings and accept your burnt sacrifice. He may grant you according to your heart's desire and fulfill all your purpose. We will rejoice in your salvation, and in the name of our God, we will set up our banners. May the Lord fulfill all your petitions." Mga kaigsoonan, this passage nga akong gibasa karon, mao kini ang pag-ampo ni David alang ato sa mga katauhan sa Dios. Usab nganhi ka nato. Og naghatag ka nato og assurance na ang Dios gayud magaluwas ka nato sa atong mga katalagman sa kinabuhi. Mga hagit sa kinabuhi. Mga kasulayan sa kinabuhi. Na ang Dios gayud magatubag nganhi ka nato kung kita moduol ngadto kaniya. Og siya pod ang ato ang manlalaban. Siya ang maga-defend sa ato. Sa tanan nga mga klase sa kasulayan sa kinabuhi, ang Dios mao ang atong manlalaban. Ugunya naghatag siya kusog ni atong mga tawo nga nawadan og kusog. Nawadan og paglaom. Mohatag siya og kusog nan kanato. Ugunya ningon siya nga ang Dios magahatag og katubagan sa tinguha sa atong kasing-kasing. Og ihang tumanon ang katuyuan sa atong matag-usa ka kinabuhi. Kunya ingon siya, siya ang ato ang kadaugan. Siya ang ato ang banner. Siya ang ato ang victory. So busa, alang ka nato nga naa sa kaliwala sa kasulayan sa kinabuhi. Atong hinumduman nga ang Dios uban ka nato. Ang Dios may atong manlalaban. Ug siya magatubag sa panahon nga kita moduol ngan kaniya. Kanato nga mga kaigsoonan nga nagatanaw karon sa FB Live, I know that some of you who have also that have struggled sa inyong kinabuhi, namoy mga challenges sa inyong mga matag kinabuhi nga inyong giatubang karon. Inumdumi kini na ang Dios may ato ang manlalaban. Og siya muhatag og kusog kanato nga diin naa sa kahuyang sa kinabuhi. Kalupaypay sa ato ang mga kalutahan ang Ginoo magahatag kanato og kusog. Nawadan kita ang paglaom, hatagan kita sa Dios sa kusog nga mo atubang niini. Maka na ang saad sa Dios alang ato sa mga katawhan. Believe that God will raise you up ikan sa imuhang pagka pagdapa sa kinabuhi. God will raise you up. So we will pray for you. O kitang tanan nga naas mga pagpanginahanglan, let's also have this time coming to the Lord in prayer. He's with us. Inintak na sa kabuntagon. But before coming to the Lord, we will mention some people. Sister Virgie Fernando, ato ang former missionary dito sa Cambodia. And then, naka-uli siya. Kanya, because adunay karamdaman nga iyahang kinahanglan niyang atinan sa iyahang kaugalingon, nag
pa-check up siya, and then she undergone operation sa iyang internal organ, and then found out na naay mga cancer cells kanya na script, and then nagbalik na pud siya sa doctor for a yearly consultation, and then the doctor told her na kinahanglan na pud nga naay script sa iyang internal organ, and then she need money for that operation again. Let's pray that the touch of God, the healing power of God, mag-manifest nga to sa kinabuhi ni Sister Virgie Fernando, and also Brother Romel. Brother Romel, murag simana na. Lanan siya. Kanya, na-trangkaso. And then, let's pray for his past recovery. Wala pa siya trabaho at this moment, but he need the touch of God upon his life. Amen. Nabalaka tao niyang misis. So, karon, wala sila yung simba. Na-declare sila sa ngawa sa simba. And kita, adunay katungod o kahigayunan na mag-asimba sa atong buhi nga Ginoo. But this is my challenge to all, to each one of us. Why not grab this opportunity to come to the Lord in prayer? Amen. Then let's pray. Naghay mga cases na kinahanglan ng intervention sa Ginoo nga to sa ilang kinabuhi. Hallelujah. I give you time to come to the Lord in prayer. Thank you, Jesus, for touching the body of Mamber G. Fernando from head to foot. That's her body in Jesus' name. Cancer cells be melted down in Jesus' name. All the nerves, tanang mga kaugatan, mag-function normally in Jesus' name. Cleanse ang iyang body from all form of sicknesses. Cancer cells be melt down in the name of Jesus. Be melt down in Jesus' name. Kay Romel Ginoo, ang tanang plema, matunaw kini sa ngalan ni Jesus. Paabot Ginoo ang kaayuhan ngadto sa iyang alawas ko. Ang tonsillitis, bacteria, sa ngalan ni Jesus, viruses, I command you to flee from that body in Jesus' name. Kanamo Ginoo nga naas balatianon nga kahimtang, among giklaim ang kompleto nga kaayuhan sa ngalan ni Jesus. Kay nagatuo kami nga nahuman na og bayad ni Kristo 2,000 years ago at the cross.
paid in full. We are being cleansed. We are being healed 2,000 years ago. We claim a complete healing of our body in Jesus' name. In Jesus' name. We honor you, Lord. We give you the praise and the glory. Hallelujah. Hallelujah. Everybody say amen. Enjoy the presence of God. So, akong gihangyo nga ang tanan, please be cautious about our distancing. Tanan at kinahanglan ato yung i-implement kini tungod kay sa Davao City alone, we're rising when it comes to cases sa COVID. Siguro, ato sang i-reframe o dala ang mga bata next time kay para makakonsenter tag simba sa tong buhi nga Ginoo. Amen. Para unsa ni kanang natay kalinaw sa tong hunahuna. Okay? Let's enjoy the presence of God while kanang naapatay kay gayunan tungod kay daghang mga simbahan karon nga gi-lockdown kay it is because some of the people inside is being contaminated with virus. So we thank the Lord nga wa pa man ni nahitabo sa to. We will not wait nga mahitabo ka na tungod kay we believe that God will protect us. And at the same time kita po conscious po sa atong ginahimo sa matag karon og unya. Amen ba? So let's enjoy the presence of God this morning. Hallelujah. Good morning. Hinay man, good morning. Andam na bata sa pag-celebrate itong buhay ng Diyos. Hallelujah. Let's clap our hands. Let's dance. Walay limitasyon because we are privileged. Nga nata diri sa simbahan karon. So dili ato sayangon na itong adlaw. This is the day that the Lord has made. Rejoice and be glad with all that I am. This is the day you made. I'll rejoice and be glad in you. Oh, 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 oh. This is the day you made, and your mercies are new. Your promise is true. This is the day you supernatural joy rising up in my heart.
Jesus. Thank you, Lord. We are not done yet, Lord. We are ready and we are excited to worship you, O Jesus. And right now, Lord, agbawa among matago sa kakasing-kasing, O Jesus. We have our different struggles among kinabuhi, O Lord Jesus. And we are here, Lord Jesus, because we want to draw near unto you. Draw me closer to you, O Jesus. Lord Jesus, nga empty-handed, O Lord, because you are here today and you will fill our hearts, O Jesus. Among kahadlok, ang among kagol, you know, among draw near diha kanima, O Jesus. Ikaw lang yun ang among kinahanglan, Lord. Nothing else, O Jesus. Hallelujah, O Jesus. Draw me close to you. Of the song. Hallelujah, Jesus.
is listening to you. Lord, I'm desperate for you. I'm lost without you, oh Jesus. Come on, people, let's sing it out. Now is the time to worship our living God.
welcome you in this place today, Lord. We welcome you in our hearts today, O God. We welcome you in our life, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah, Lord. Salamat kayo, Ginoo, sa imong pagtakbo, Lord. Sa imong presensya. Sa imong matag kinabuhi, Ginoo. Salamat, Lord, sa pagpabati once again. That your Holy Spirit is there to guide us, Lord. And your presence is there, Lord, to give us joy and to give us peace, O God. Sa among matag kinabuhi. Once again, Ginoo, salamat sa opportunity to worship you. To thank you, Lord, for all the things that you have done in our lives, Lord. For the strength, for the guidance, for the protection, for all the blessings, Ginoo. Kaya mong gihatagan namo. And this time, Lord, amo kining itugyan nga panimbahon diha kanimo. Mahimaya ka, mapasidunggan ang imong ngalan, Ginoo. Sa among pagsimba o sa among mga padagtay. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' name we pray, amen and amen. Atong tagaan o makusog na palakpak ang atong buhi nga Dios. Amen. Mayong buntag sa tanan. God is good. And all the time. Amen. Tinuod yun, no? Ang kamayo sa Ginoo sobra-sobra gyud sa atong kinabuhi. Usa ka timailhan nga maayo ang Dios tungod kay nagkita pa ta. Kay kung wala ta nagkita ron, wala mo ni simba. Nara mo sa inyong balay. Hallelujah. I don't usually ask if you are blessed, because nasayod ko na naghuna-una pa lang tadaan nga matog simbahan, we are already blessed. Amen? No? Lunes pa lang, naghuna-una ka, ano sa nangampung Domingo? No? Martes, Merkules, pag-abot og Sabado, nakita ni mo ang post sa Maa Foursquare Gospel Church. I-post mo na dito, kinsay magwali pagkaugma. Wala dahil ka ni Simba kay si Kuan ang nagwali, Pastor Sadrak. Pagkias Japon. Uy, ayaw ba yung pamilya o Kuan, ha? O ginsay magwali, ha? No, basi matingala na lang mo, wala na midre, wala na si Pastor Nita, nakawali, wala na. Munguta na mo, uy, wala na lagi sila, Pastor, diya. Nagwali. Di mangudaw ka mo Simba, Brad, kung siya ay muwali. Mingaw po ka nga, wala mo ba? Ay, salamat. Sabi ni mong nakonsensya, no? Nalipay ko din noon, nakawali. Ayaw ba yan mo pamilya, ha? By the way, pwede kayo mo maghatag sa mga feedback, no? Willing kayo may mudawa, tana, no? You can email us sa sosyal. You can email us sa inyong mga feedback, no, the way may mong tindog mga suot na mo. Pwede mo, sobra na kayo kaguot, Pastor, yung suot. Pwede mo hatag og feedback. Nya, send ninyo sa email sa inyong sarili rapod. Di dahil gihapon tumudawat og feedback. Bitaw, no, malipay mi, Pastor Nathan, no, mas nindot kayo kanang inigabot na ko sa balay. Mingon sila nga, taas ra kay mong wali, ah. Mayong ko nga. Ah, sige, sige. Sunod. Lungagan pa nato. Atong kanunay nga kanabitong maka-experience tag negative, kanunay nato hangyoon ang Ginoo nga mahimo ng positive. No? Mahimong positive sa tong una-una. Kung mayong dugayan na man sa wali, isa ka oras, ito nga. Paningkamuti gyud nga makaingon ka nga salamat gihapon Lord kay wala na duha ka oras. Bitaw we are really willing to accept sa inyong mga feedback. Actually mao na makapa improve pa sa mo.
Amen. O dili ta maglangan, basig maabtantag, duha ka oras. Kung namoy mga Biblia, kung gihangyo ang tanan sa pagpanindog in reverence to God's Word, kung namoy mga Bible, open it with me in the book of Galatians, chapter 5, verses 16 to 18. So I say, walk by the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh. For the flesh desires what is contrary to the Spirit, and the Spirit is contrary to the flesh. They are in conflict with each other, so that you are not to do whatever you want. But if you are led by the Spirit, you are not under law. Lord God, salamat sa opportunity again to listen to your word. Ginoo, open our hearts and mind. Ginoo, dawaton ang imong pulong, Lord, o gikinabuhi kini. Bless thy servant, Ginoo, wala gigoy mahimo kung wala ka, Lord. Salamat sa balansi sa among panimbahon. In Jesus' name we pray, amen and amen. Makapanglingkod ang tanan. Kauban sa presensya sa atong buhi nga Dios. Magisgot ko mahitungod alive being controlled by the Holy Spirit. Since karon nga bulan, ang atoang topic is about the Holy Spirit, and we are so privileged. Ngano man tungod kay siguro sa isa ka tuig or sa pila ka bulan, no, dili kay ta makadungog og focus gyud sa balang espiritu, which is masabta nato nga mao ni ang usa sa pinakaimportante nga butang nga personahe nga naa sa ato ingon nga Kristohanon. Nusahay madunggan lang nato, umagi lang sa atong una, okay, naibalang espiritu ana, pero wala nato makinabuhi. Duha ka butang nga gisgutan ni Apostle Paul diha sa Galatians, sa mga taga Galatians o sa ato akaron. The Spirit and the desires of the flesh. If you are not controlled by the Holy Spirit, then you are controlled by the desire of your flesh. And that is the work of Satan sa atong kinabuhi. By the way, unsa maning, what are the fleshly desires? Unod-nun nga tinguha sa tao, kalibutanon nga huna-huna sa tao. In the same book sa Galatians, akong gibisaya na diha, 19 to 21, ingon diha, sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhunong kinaiya. Makita kini diha sa salawayon nga pagpakighilawas, hugaw ug hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios ug sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung kaibog o guban pang mga butang sama nini. Busa, pasidanan ko kamo. Sama sa akong gihimo kaniadto ang magbuhat nining mga butang nga walay dapit sa gingharian sa Dios. Klaro kayo, no? Bisaya kayo ang akong gikuha para sabtan kayo nato. If you are not controlled by the Holy Spirit, then who controls your life? Ngon pa ni sa isa katao, ngon pa siya, kisa'y nag-control siya mga brad? Malang espiritu? Dili. Ang unod nun nga tinguha, dili pod. Siya may nag-control siya mga akong asawa. Bisag unsay iyang ingon, maugin na akong tumanon. Huwag ako'y laing paminawon nga tingog. Kay di ay sobrang dahito kander sa iyang asawa. Pangyog, luhod, luhod, simba, simba ta. Yun lang, dili gita makaya. If you are not controlled by the Holy Spirit, then it is the fleshly desires that controls your life. Dili ta pwede mingon na we are a born again sinners. Tunga ba half born again,
Pero mo kasi sala. Dili man pwede have kay conflict man jud ang way sa spirit o sa fleshly desire. Dili ka pwede mingon na believers of Christ nga sa bungiro. Lisod kayo, no? Mutuo kan Jesus na simba kada Domingo. Human simba to sa sabungan. Ampo daan ba? Mudaog ampula sa puti. Dili ta pwede mo claim that we are born again and yet we are practicing, we are watching pornography. Dili pwede have. Dili ka pwede mingon, nituo ka ka Jesus, pero nakay tao nga gidumtan. Kristohanon ko, four square ko, pero kanang tawhana, di yun ako mapasaylo. Namatay nilang tong kawaya na mo diha, ang akong kalagot sa iya, nagihapon. Grade 6 pa lang may anang tawhana na. Antod karo, naglagot gihapon ko sa iya. Dili pwede half. If you're attending church every Sunday without feeling the Holy Spirit, normal na lang ang matag Domingo sa imuha, simbahan, sulod kag simbahan, luya, gawas kag simbahan, samot ka luya, udo gaya sa wali na human. Wala na nimo nabati ang balaang Espiritu. Mura kag kanang sa itawag walking dead ba? Buhi ka, naglakaw ka. You are walking but dead. Walking dead. Naglakaw ka pero ang imong espirituhanon nga kinabuhi, patay. Kinsa may nasayod ana, wala may nakabalo sa imong mga silingan, si Pastor even. Pero ang Ginoo nasayod. Kung nangalagad ta sa Ginoo, nabati pa ba nato ang balaan nga espiritu? You can be a pastor for how many years? Pwede ka mahimong pastor. Even sa dako nga simbahan, pwede ka mahimong pastor. You can be a worship leader sa daghan kayong membro sa simbahan. No, you can play instrument. Maayo kayo ka mutugtog. Maayo kayo ka mukeyboard. Tanan, nindot kayo mong tingog. Nya tanaw sa tao, okay kayo ka. Wow, nindot kayo. You can even be a good preacher. Nindot kay muhali ng tohana. Pero wala ni mo nabati ang balaan ng Espiritu. Wala ka nagkinabuhi sa balaan ng Espiritu. Atubangan sa tao, okay, nindot. Pero atubangan sa Ginoo, wala malipay ang Ginoo sa atong kinabuhi. One thing akong na-realize, sa sige na akong tindog sa atubangan na ako, Lord, kung sige kong tindog sa atubangan o wala na ako nabati ang imong balaan ng Espiritu, sayang lang akong pagpaningkamot. Sayang lang ang mga ang pulong ngayong gitaha sa mga Ginoo kung wala na ako nabati ang balaang Espiritu. Yung nana sa itong kinabuhi ng Kristohanon, no, sayang kaya ang matag Domingo at itong tagsimbahan. Pero wala na nato nabati ang balaang Espiritu sa Ginoo. Pangutana karon, why do we need to be controlled by the Holy Spirit? Tulo lang kabutang atong gisgutan. Una, for us to be known as Christ believer. Aron mailhan ta ba nga kita magtotoo ni Kristo. Mura bitaw ganang moapil ka og fraternity na ginatawag nila initiation. Before ka mahimong member ana nga grupo, kinahanglan mo agi sa kaog katong kung unsa man ang patakaran nila. No, bunalan baka ana, hantod, o di ka kalahutay, ana. Di yung kamahimong officially member. Na ako'y kauban ng utana sa kuanga. Na ba daw ko'y member ba daw ko'y frat kay na ay murag lingin niya kung kuano. Pero sama, dragod ni. Daghan na kayo sa gipang utana sa kuanga. Kanang, kuan ka, kanang sigma ka. Ang sa to, sigma? Naku, oo. Balihan na, masig, mauna akong pilido. Sa Omega, oh Omega, gamit po ko Omega. Kanang lain akong lawas, manghaplas po ko.
Last niya ingon. Unsa bitaw ya kapa? Ah, apil pugo kapa sa una. Kapa kapa. Before ka mahimong officially member sa usa ka fraternity, kinahanglan nimo agian. Sa tong kinabuhi nga Kristohanon, dili ta makaingon, maka-claim that we are really a believer of Christ if we are not controlled by the Spirit of God. In 1 John chapter 4, verse 13, it says, "This is how we know that we live in Him and He in us." Klaro kayo, no? He has given us His Spirit. We need to be baptized by the Spirit of God before we claim that we are born again and a believer of Christ. Nganong daghan kayo ang mailhan o makita na to, that they are claiming nga sila Kristohano, nagtuo sila ka Jesus, pero kung tanahon ang ilang kinabuhi, questionable kayo. Huy, ay kaning born again day ka? No? Kulba kayo ng apangutana, sakit kayo na. Born again day ka? Oo, uy. Di ako, membro ko di asakuan. Kitaan lagi tika bi sa San Pedro bi. Sulod ka kuan. Sulod ka Gwison Small. Kitaan lagi tika atong kuan. Uman simba, ditsulay ka dito sa kuan, galeria. Born again day ka? Kanang... Grabe po ni mo, malito mangkay ka. No? Isog mangkay ka, kanang daghan kay makita o mailhan. Gani, ang uban, ka-four square pa. No? Pero adlaw nga Sabado, Bernes, Saturday night, nganong, matingala ka, nganong easy lang mangkay sila, nangalagad sila sa Ginoo, but at the same time, half. Kaya nga naman, they are not controlled by the Holy Spirit. No? Dili kayo, ingon ana, ka-powerful, ang balaan nga Espiritu sa ilang kinabuhi. Romans chapter 8, verse 9, "You, however, not in the realm of the flesh, but are in the realm of the Spirit. Indeed, the Spirit of God lives in you. And if anyone does not have the Spirit of Christ, they do not belong to Christ." And if anyone does not have the Spirit of Christ, they do not belong to Christ. Pila sa tuwa nga atong gila nga kita Kristohanon. But then, ang atong kinabuhi, dunay question mark. And if you are not belong to Christ, asa man ka nabilong? Kakebs me. Nga igagaw na to na sila. Anak ta ni Jesus, anak tila ni Kibuloy. Anak man daw siya ni sa Ginoo. Gaw ang itawag. Go! If you are not belong to Christ, if not the Holy Spirit who is controlling your life, duha lang kabutang yang gisgutan, and that is the fleshly desires. Luke chapter 3, verse 16, John answered them all, "I baptize you with water, but one who is more powerful than I will come, the straps of whose sandals I am not worthy to untie, he will baptize you with the Holy Spirit and fire." So ang timailhan yun ay igsuon nga kita usa ka magtutuo ni Kristo, sumusunod ni Kristo, na bautismuhan ta sa balaang Espiritu. May amen ba mo, ana? Kanus-a, nahinumduman pa ba ito ninyo ang time na nabaptize mo sa balaang Espiritu? We need for us to be known as a believer
We need to be baptized and be controlled by the Holy Spirit. Even Jesus himself. In Matthew chapter 3, verse 16 to 17, it says, as soon as Jesus was baptized, he went up out of the water. At that moment, heaven was opened, and he saw the Spirit of God descending like a dove and alighting on him. And a voice from heaven said, this is my son whom I love, with him I am well pleased. Atong masayran o atong masabtan nga bisag si Jesus mismo, no? Anaa kaniya ang balaang na espiritu. For him to overcome, for him aron ma-fulfill ang saad nga kaluwasan, gikinahanglan niya ang balaan nga espiritu. Even Jesus himself. Alighting means landed. But pasabot ni tugdong, sa Bisaya nga translation ni tugdong. Naglisod kong sabot sa ni tugdong kay sa mga sa Australia. We pronounce it tugdong. Dire sa inyo tugdong. Unsa kay ito imo yon kanay pas? Ni kunsad, no? Even Jesus himself ni kunsad kaniyang balaan nga espiritu. Gani after Jesus was being baptized in the water and by the Spirit, he was led by the Spirit in the wilderness. No, after niya na-receive ang balaan nga espiritu, gidala dayon siya dito sa wilderness aron tintalon. Muna ang kinahanglan yun ato bantayan. Inya, sa bitan lang ako ni gamay. Ingon pa diya sa Matthew chapter 4, verse 5 to 7. Then the devil took him to the holy city and had him stand on the highest point of the temple. If you are the son of God, he said, throw yourself down, for it is written, he will command his angel concerning you, and they will lift you up in their hands, so that you will not strike your foot against the stone. Take note kanang ingon diha, ingon si Satan, for it is written. But pasabot, Satan mismo nakabalo sa pulong, no? Gigamit niya ang pulong sa Ginoo just to tempt Jesus. Ingon ana ka deceiving si Satan. Ingon ana ang iyang mga pamaagi. No? Pwede niya gamiton ang bersikulo. Psalms 23:1. The Lord is my shepherd, I lack nothing. Isulti na niya sa imo unya pangutanong ka. Niya karon nganong wa na man kay sud-an. I lack nothing man ka. Karon nganong naglisod na man ka. Ingon ang pulong sa Ginoo walay makulang. Nganong nagkabikos-bikos naman ang imong kinabuhi. Nganong questionable naman ang imong kinabuhi. Unya ka na iyang gingon, mabasa nato diya sa Psalms 91 verse 11. No? Muna ikinahangla na itong bantayan. Once we are filled by the Spirit of God, there is always a battle, a wilderness nga nag-andam sa tuwa. In our wilderness, once nga mo-open ta sa itong mga cellphone, mga batanon, dili lang sa mga batanon, unsay kanunay nato nga ginalike, ginatan-aw, the time nga mo-open ta sa itong cellphone, no? Once nga mahibal-an sa yawa ang imong kaluyhon, muna'y kanunay niyang ipakita sa imuha. Muna'y kanunay niyang iduot sa imuha. Aron malayo ka diya sa Ginoo. Ah, hilig dahi ka ni ha? Kini o, mauni tanan mo gawa sa imong newsfeed. Hilig dahi ka puti o. Ah, di ka madalag puti, kani ito mo. Di ka madalag ito mo, kaning siksihon. No? Paning kamutan yung gamay. O, kaning chabihon dahi mong hilig ha? Hilig dahi ka manok, tanan mo gawa sa imong. Makita ni mo, puro na noon manok. May mo jugang sa bungiro kadugayan. Gusto dahi ka maning kamot o gadlaw ng Domingo. O tagaan ka. Daghan ano pa sa hero sa Domingo. Anin doot na din. Ako musimba kayo. Mas dako man na income. Tanan pwede buhaton sa yawa. No? Tanan pwede niya buhaton. And our wilderness, once na mugawas ta sa simbahan,
That's the time nga nagsugod na ang pagsulay sa kinabuhi nato ingon nga Kristohanan. Once nga naka sa imong balay, nagampo kag maayo, paggawas nimo sa imong balay, magsugod na ang yawa pagpamuhat sa imo. Once nga mubuhi ka sa presensya sa Ginoo, once nga mopalayo sa imo ang balaan nga espiritu, ang yawa, mo na imupuli ang unod nun ng mga tinguha, mo na imupuli. Mayun ka nga, pastor, wala naman, dili na nako mabati ang kuan, ang unod nun ako nga tinguha, dili na po nako mabati ang balaang espiritu. Mubiya ang balaan nga espiritu once nga atong kinabuhi, dili mayo, hugaw na kayo. No? Nganong kinahanglan pa man ka niya? Nganong kinahanglan pa man ka tintalon sa yawa? Ngaiyahan naman ka. No? Nakadesisyon naman ka, dili lagi kumusimbag Domingo. Napasagda na ka niya, kaiyahan na ka. He will never stop giving us testing and trials. O kung wala ka na to ang balaang espiritu, dali rayud ta madala igsoon. And we will not be known as Christ believer. Ikaduha, why we need to be controlled by the Holy Spirit? For us to have a helper. Helper. In John chapter 14 verses 16 to 17 it says, "And I will ask the Father and He will give you another advocate to help you and to be with you forever. The Spirit of Truth. The world cannot accept Him because it neither sees Him nor knows Him. But you know Him, for He lives with you and He will be in you." No? Nagsaad si Jesus nga doon na siya ipadalangan ni kanato. Mo ang balaan nga espiritu, a helper. And he identifies himself as a person. No? John chapter 14 verse 26, "But the advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all things and will remind you of everything I have said to you." Imagine good imong kaugalingon nga ikaw lang na kay negosyo tukod kag maruyaan. Ikaw lang isa. No? Nya daghan na kayo customer. Daghan na kayo mupalit sa imo ang negosyo. Malibog na ka, asa naman ni mangita kag tabang, walay katabang kay ikaw ra isa. Negosyo kag miltihan na tungod sa imong karatol, daghan na kayo mamalit. Nasuko na ang uban. Nangahulog na ang pearl. Pagpunit ni mo, tae na sa kanding imong nabutag. Di na pearl day. Ka-remember ko sa una, katong nagtrabaho pa ko, crew pa ko. Halimbawa, tulo mo kabuhok mo duty sa opener. Unya, dili mo sipot ang duha. Daghay rason, lain ang lawas, ana. Unya, ikaw na lang isa mabilin. Luto kag kanon, luto kag manok, luto kag burger. Lami kay uli na lang ba? Unya, daghay kay sig, paluap. Asa naman tong kwan? Wala pang kanon diya. Ikaw na libog na kaunsa may akong unahon na ni. Samot na tong na manager na. Ang mayingon ng customer, kisay manager dre. Lami kay hubuo ng uniform bab. Ikaw sa suot ani bi, ikaw istorya na. Dili na to malikayan, usahay biya kanang mo adto tag food chain. Pagdugay kay ani kayo. No ma. Nya ikaw nga manager tanaw ni mo. Tungod kay kulang og tao, malibog ka ang saon, mani, asa man, akong unahon, mutabang ko dito, tubangon ako ang customer. Tanan-tanaw ni mong customer, nagmugot na, murag ikaw, kulang na lang, ikaw may ilang kanon. Imagine good, yung unana, wala kay kauban ba? Nahinomdom ko na nga on, midri sa hilltop. Daghan kay sila customer niya, nahutdan og kanon. Taligsik pag yun, kaulan nun. Ni akong papa murag kuan man siya vocal ba mga isugon dai una isugon wala pa kanon pa ay relax lang pa dugay man yun yan italigsik din kada na mga gidong wala pa kanon no
Ano ko sa gilang gud? Dili ba kay kwan? Madlok na noon sila, wala na no imo duol sa mo. Ya naman mi dito sa ubos. Igo na lang mo tan-aw tong mga waitress taw no na pagkakita sa mo lingiw puta. Mura na noog na kasala. Gitanaw na ko sila sa ibabaw. Igo ra sila mo tan-aw na lingi dayon. Inaulaw sila ba? Binawangan ng tanah ko. Kada lingis ako, bang! Tungod kay, wala nang yun. Wala si sila yung mahimo. No? Usaw man yun eh. Wala naman yun. Alangan na magbugas sa mong ipakaon. Imagine nga, kana ikaw lang isa ba, naning kamot og mayo. Muna makaingon ka kapuya sa kinabuhi. Eh. No? Dagang kayong dugay nang nangalagad sa Ginoo, pero inigabot sa problema. Nanigulang na sa pagsimba, balik-balik sa simbahan, pero inigabot sa pagsulay. Talikod ayon. No? Gamay nga istorya, masakitan na. Lisod kayo, kapoy kayo mga lagad sa Ginoo. Igsuon, kung dili nato kauban ang balaan nga Espiritu. Kung wala tay helper. Ikaduha, he speaks. Revelations 2:7. Whoever has an ear, let them hear what the Spirit says to the churches. You cannot easily hear the Spirit of God unless you are filled by Him. Dili klaro sa imong igdulungog ang tingog sa balang Espiritu, not unless puno ka sa balang Espiritu. He speaks. Labi na sa atong panahon karon. No, paspas kaya ang changes sa panahon. No, ang huna-huna sa tao, paspas pud kay mausab. Decide ka nga musimba karon. No, pagtanaw ni mo sa, ay huga akong sinina, di na lang sa akong musimba. No, decide ka nga musimba karon. Kasabang kasi mong mama, gisapot imong asawa. Inyong iro, samo kayo, ah, di na lang sa ako eh. Samo nga yung kinabuhian eh. Daghang kay pagsulay, adlaw nga Domingo. Tinood yun, bitaw, no? Ambot yung nakapansin mo, adlaw nga Domingo. Ganina, dili manta ni mo akong suoton. Kay ni buto man eh, natanggal ng isa ka batunis. Ulaw po kayo, gabrin eh. Adlaw man yun nga Domingo. Giandam na ako pagkagabi eh. Lord, ayaw yung tuguti nga dunay muhadlang sa mga sa adlaw ng Domingo. Paspas kayo ang changes. Yung mausap dahil na yung muna-una. Madala dahil ka sa sul-sul sa yawa. Nga naman, wala may helper nga nakikistorya kanunay sa to. Ingon pa akong asawa itong nagi. Kaning, nindot kayo ni nga losyon, no? Kayo makaputi. May rae daw nindot. Pagkaugman na siya nga, sa mani, ay, nangitom naman ko eh. Dali araw mausap sa una-una eh. Daghantag gusto nga buhaton. Gamay nga bikil sa itong una-una, mausap na dayon. Nga naman, wala man tayo helper who speaks to us every now and then. Ikatulo, he intercedes. Basi matingala mo nga nung na A, B, C, D. Pwede gudunta, wala na. No, pwede ra kayo wala gununta na, pero gibutang na siya para may balaan ninyo nga nanata sa C, niya A, B, antod Z manataman. Layo pa, no? Niya mubalik pag yun nag-A, katulo. Magbalon, masunod ha, o pan, ingkaso, ingkaso. Aron, maminaw ta ba? Niya imin-imin, tagamay, diya. No, kanibay ang tao nga, dili mo imin, pasabot na igo. Pero dili kayo siya may igo sa wali. Amen! Praise the Lord! Love. No? Amen, amen, tagamay. Padayon ta. He intercedes. Romans chapter 8, verse 26. In the same way, the Spirit helps us in our weakness. Klaro kayo, no? We do not know what we ought to pray for. But the Spirit Himself intercedes for us through wordless groans. Ka-experience na ba mo ng
grabe na kayo, murag kabutuhon na imong kasing-kasing tungod sa problema, tungod sa trials, tungod sa balatian, tungod sa testing sa imong ginabuhi. Nawala la kay laing maestorya, muhilak na lang yun ka. Wala na'y words na mugawa sa imong baba. Oh, Lord, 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 Jesus. Grabe na yun kayo kasakit. Kay experience mo, ana. The Holy Spirit intercedes. He knows everything ngayon mong giyagyan. And He will be the one to say, Lord, kaila ko ani. Lord, uyab ang problema ni. Nihilak ni, kaya giyibiyaan ni. Nani utang, naglisod, nagbayad. Kaila ko ani. Kanandili na ni mo malitok ba? Tungod sa kasakit sa imong na-experiensyahan. Isuon ang tao nga dili puno sa balaang espiritu. Tinood, maglisod yun. Kaning doon na kay ginavalyo nga butang sa imong ginabuhi, na kay ginavalyo nga tao sa imong ginabuhi, di yung kumabuhi, Ginoo, kung mawala siya. Di yung kumabuhi, Lord, kung mawala din nga trabaho. Di yun ka mabuhi. Lisod yun. Not unless may experience ni mo ang gahom sa balaan ng Espiritu. Nga mo'y mo intercede sa imo. Nga mo'y mo remind sa imo. Nindot kayo ka nang mupila ka. Di ka masulod na sa asa man ka. Nya na'y tao sa sulod, mingon sa imo. Ako ana, kailan ako na sulod. In behalf sa imo ha. Wow! Lamia sa feeling, no? Wow, lingi-lingi ka. Anya. Ingunana ang feeling na dunay tao nga nakaila, nga nag-intercede sa imo. Sometimes sakit na kayo, dili na nimo malitok sa Ginoo apan na dunay balaan nga Espiritu nga nag-intercede sa imo. He leads. Sunod, He leads. Acts chapter 8, verse 29, the Spirit told Philip, go to the chariot and stay near it. No, aduna siya leading ba? Unsay mong buhaton, asa ka padulong. I remember sa una si nanay o si tatay, dunay bihon nga gihatag sa ilaha. Nya, ang gusto si nanay nga mukaon, akong lula. Pero nay, na siya madunggan nga ayaw. Ayaw kaon, nana. Human, akong tatay na po, gusto siya mukaon. Pero napod siya itingo nga madunggan, ayaw. Ayaw ka o nana. Giabrihan na yun. Sila duha na iabri na. Anong dili? So, nag-decide sila nga ipakaon sa itoy, sa iro. Ang iro, nagbula ang baba. Human namatay. Kay di ay na saira nila nga katong abihon, naihilo. Naihilo ba nga gusto sila hiloan? Human, nag-istorya silang duha. Ganina, gusto unta ko mukaon, pero naay tingog nga akong nadunggan. Ingon po si tatay mo, ba ako po? Ingon, ana po kakusog ang tingog na ayaw kaon. No? Once nga naang balaan ng Espiritu, kanunay taniyagihan sa tama nga dalan, sa tama nga buhaton, sa angay nga buhaton, nga dili ta mahilayo sa dalan, paingon sa langit. He commands. Acts chapter 16, verse 7. When they came to the border of Mysia, they tried to enter Bithynia, but the Holy Spirit, Jesus would not allow them to. Dunay command nga atong ma-experience, mabatian. Kabantay mo atong usa ka video. Ambot kung experiment lang to or asa to, unsa to, purpose nila itong video. Doon ay mga lalaki, siguro mga lima kalalaki, naglinya, naglingkod. Human sa ilang atbang, doon ay sexy kay nga babae. No? Makita yun ni mga niya puti. Human, wala sila kabalo, katong mga lalaki nga naglinya, wala sila kabalo nga. Doon na dahil video. Doon na dahil kamera nga nagtanaw sila. No? Sa sugo, diligid mo lingi ang uban. Siguro mo siplat ba nga nagawa? Talikod. No? Makaunaw na kada ka na, di yun na matintal kayo na naman. Pero ang uban ah, huwag pagduha-duha.
klaro kay sa kamera. I-zoom man ang ilang mga mata. Mga mata magita naon. Ugadugayan, silang tanan na gyud ni plaster og naglinya. No? Ngano? Walay kuman sa balaan ng espiritu. Ambot kong naka-experience mo. Mga lalaki, mga batanon, na kay manungo nga ayaw glingi. Ayaw yun naglingi ah. Ayaw glingi usab. Ayaw yun naglingi ah. Ayaw lagi. Nga abi sa mga babae og kita ra mo na ingunanaw. Ang mga babae po doy, nagtuo mo, di mo makadungog, ayaw glingi, kaya dako glawas. Pero kung naa ang mando sa balaan ng espiritu, kusog kayo. Isa pa lang ni mo katanawan. Lakaw ka din. He guides. John 16 verse 13, but when He, the Spirit of Truth, comes. He will guide you into all truth. He will not speak on His own. He will speak only what He hears. And He will tell you what is yet to come. No, even the things nga muabot pa lang, imong masayran, imong madamguhan, ipakita sa imuha sa balaan nga Espiritu. Adunay giya. No, adunay giya ang imong kinabuhi. For us nga makontrol ang atong kaugalingon, ang atong espiritu, we need to allow our life, our heart, our mind to be controlled by the Holy Spirit. No? Ato nang kanunay nga paningkamutan, kung ang tao gani dunay tinaguan, dunay siya kanang hidden atubangan sa Ginoo. Dili niya kaya i-give up. Na siya ipagdumot, kasuko, kasina, kaligot-got, na pa ang bisyo. No, wala naman pastor. Wala naman ko nagarilyo, vape man to. Ha, social na. Wala na ko niinom. Wala na, dili naman ko palahubog, kanang nay birthday na lang. Every birthday na lang yun. Occasional na lang. Ha? Social pa kayo, occasional. Once nga ang tao adunay gitaguan, tubangan sa Ginoo, it is only the Holy Spirit nga maghatag sa iyang kagawasan nga musurrender at tubangan sa Ginoo. It is only the Holy Spirit nga ma-realize nimo that you are nothing kung magpadayon ka sa pagpakasala. It is only the Holy Spirit nga mahimo nimo nga mapaubos ang imong kaugalingon o gisurrender ang imong mga struggle, ang imong mga weaknesses diya sa Ginoo. Tungod gipadala siya sa Ginoo aron mahimo natong helper to speak to us, to intercede, to lead, to command, and to guide us. Dunay usa ka kanang Kristohanon namatay. Human, ang ilang gituuhan nga namatay to tungod sa barang. Gibarang daw siya. Mag-question ka, no? Nga naman nga nadutlan sila o ingon anak. Kay di ay, muduol po dahil sila o mga spiritista. No? Muduol po dahil sila o kanang muayo o mga mamamarang, mutuo po dahil sila og barang. Mag-question ka nga, no? Kaya ang tinuod po di ay, wala nila gidawat ang balaan nga espiritu. Wala nila gipraktis ang kinabuhi nga naa ang gahom sa balaan nga espiritu. Yes, they claim that they believe in the Holy Spirit. But they don't practice the power of the Holy Spirit. I tell you, mga igsoon,
dutlan yud mo barang. Dutlan yud ag barang. Kung dili ang balaan nga espiritu. Kung wala ka nato sa atong kinabuhi o sa atong kasing-kasing. No? Ingon pa diha sa Mark chapter 16, verses 16 to 18. Whoever believes and is baptized will be saved. But whoever does not believe will be condemned. And these signs will accompany those who believe in my name. They will drive out demons. They will speak in new tongues. They will pick up snakes with their hands. And they will drink deadly poison. Klaro kayo, no? It will not hurt them at all. They will place their hands on the sick. Sick people, and they will get well. Klaro ba? And when they drink deadly poison, it will not hurt them. No, bisan pag makakaon kag hilo. Ang sugod dun sa ingon, whoever believes and be baptized. Kung naa ang balaan nga espiritu sa ato, kini nga mga signs atong makinabuhi. No, dili ta mahadlok. No, wala tay laing dangpan. Nga pwede mo ayo mga espiritista, mga unsa-unsa. It is Jesus and His Holy Spirit nga able nga mga protection sa ato. Leviticus chapter 19 verse 31. Bisaya gyud niya. Ayaw kamog dangup sa mga tigkonsultag mga espiritu. Og sa mga barangan, kung buhato ninyo kini, mahugawan kamo. Ako, mao ang Ginoo nga inyong Dios. Klaro ba? Klaro ba? Ang balaan nga espiritu, ang gahom sa balaan nga espiritu, available kayo nga mo protection sa ato. No? Available kayo nga atong madawat, ang atong maangkon, ug mahimo nga maghatag sa ato og kadasig kaligon protection tanan nga atong ginahanglan. Ikatulo, and this is now the last, why do we need to be baptized and be controlled by the Holy Spirit? For us to reach the fullness of our calling and God's given gift. Pila sa inyo ha, dugay na nga panahon na sayra ninyo nga burden kay nako ang pagtudlo, burden kay nako ang pagpamastor, burden kay nako ang pagtabang. We have our own calling diha sa Ginoo, and we have our own gifts diha sa Ginoo. Ingon pa diha sa Ephesians, so Christ himself gave the apostles, the prophets, the evangelists, the pastors, and the teachers. Romans 12:6-8, we have different gifts according to the grace given to each of us. If your gift is prophesying, then prophesy in accordance with your faith. If it is serving, then serve. If it is teaching, then teach. If it is to encourage, then give encouragement. If it is giving, then give generously. If it is to lead, do it diligently. If it is to show mercy, do it cheerfully. Nganong sa kadugay na nato nangalagad sa Ginoo, nasayra na nato unsa ang atong tawag. Klaro na kayo sa atong una-una kung unsa ang ipabuhat sa Ginoo, pero hantod karon wala gihapon nato nasugdan og buhat. Dili nato maangkon ang pinaka fullness sa potential, sa gasa nga gihatag sa Ginoo, not unless we are controlled by the Spirit of God. Dili na, nga nung usahay, makaingon ka, kaning, Brad, ikaw ang po, sister, ikaw ang po, adi lang ko, pastor. Sa una nga, bago pa ka nangalagad, kung paampuun ka, mutago ka sa lamisa, asa naman to si sister? Ay, naulaw, pastor, tuwara sa ilalom, ay, tago. Pero hantod ka ron, ter, ikaw ang po, ter, ah, dili lang ko ana, pastor, maulaw ko. No, maulaw ko. Ay, ikaw, Sherter, dili lang ko, pastor, mahadlo ko, makulbaan ko. Nakay talento, mayo ka mo kanta. Mayo ka mo gitara. Mayo ka manudlo. Pero dili ni mo kaya tungod wala kay kaisog.
Not unless ma-experience nimo ang gahum sa balaang espiritu. Dili nimo maangkon ang pinaka-peak, pinaka-potential nga gasa nga gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ug hantud karon, magbalik-balik lang ka sa imong routine. Ay ingunanin na nagyud ko, pastor. Dawatan nagyud na ako ni. Kada Domingo ra gyud ko, musimba lang gyud ko, pastor, muli ana. Igsuon, we need to experience and be filled with the Holy Spirit aron atong makabot ang pinakapik sa tawag sa Ginoo, sa gasa sa Ginoo sa atong kinabuhi. Doon na yung sa katigulang. Wala na siya yung mga parente, wala na siya yung mga anak. Niya, na siya kabtangan, gusto niya ibili ng kabtangan. Human dito sa isa ka kwarto, iyang gibutang dito. Hugaw kayo nga kwarto. Human, gawas sa iyang balay, nagbutang siya wanted cleaner. No? Kumbaga, nag-hire siya ba, wanted cleaner. Na nag-apply ba tanon? Sulod sa kwarto, ah, hugawaan niyo eh. Misuda ni inluan eh. Pila ka oras ni give up, gawas. Pagkaugma na po, nana po yung ni-apply bago. Apply ko, sir. O sige, kanang kwarto ha diha, hinluan lang na. Antun nga mahuman, nagtanag hinlo. Give up gihapon. Yatagaan sa sweldo, sa pila ka oras niya nga trabaho. Antun niabot ang time nga, doon na yung sa kabatanon nga, nang-apply na po. Hinluan niya ang tibuok kwarto. Hantod na humano, hinlo. Dito sa kwarto, doon na yung sa kabox. Human sa sulod sa box, doon ay kwarta. Gikuha sa batano ng kwarta, human, giuli sa tagiya. Sir, na ay kwarta dito sa sulod sa box. Ingon ang tigulang, karon nakita na nako kung kinsay bilina nako sa tanan na kong kabtangan. Nakita na nako ang tao nga bilina nako sa tanan na kong kabtangan. Wala man siya yung mga parinti. Ang balaan nga Espiritu Igsoon, naalang. Naalang kanunay, available kanunay. But unless dili nato i-open ang atong kasing-kasing, ang atong kinabuhi, dili nato ablihan, dili nato maangkon ang kinatibukan nga gasa nga iya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Bisan pag naangko na nimo tanan sa imong kinabuhi, nahimo kang engineer, nahimo kang pastor, tibuok nimong pamilya, nahimo mong manager, no, nang malampuson mo na namo yung mga sakyan ng tanan, but at the end of your life ma-realize nimo unsa may pulos aning tanan. Kung ang purpose sa akong kinabuhi, kung ang katuyuan sa akong kinabuhi, nganong nabuhi ko, dili na ko mabuhat samtang napa ko doy sa kalibutan. I'm not saying biyae inyong trabaho. I'm saying na sa tanan natong gitinguha o atong mga pangandoy, kung asa ka gibutang sa Ginoo, yes, gihatag na sa Ginoo sa imo, but hinumdumi kanunay nga tagaig, luna, nga ang Ginoo makagamit sa imo, makapamuhat sa imo, bisag asa kaniya ibutang. And you need the Holy Spirit of God to control your life. I remember the testimony of Pastor Jiboy. Sa una, mingon siya nga, kanang, niabot siya sa point ba nga, gikapoy na siya sa ministry. No, dugay na kayo na mastol. Gikapoy na siya. And before dili sila muto o nag-a-practice sa baptism, sa power of the Holy Spirit. Unya ni dool siya sa Ginoo, Lord, unsa mangyud? Unsa mangyud katuyuan sa kong kinabuhi? Unsa mangyud purpose nimo? And then na-encounter niya ang balaan nga Espiritu. And then gidawat niya ang balaan nga Espiritu. Nabaptize siya sa balaan nga Espiritu. And after that, those extraordinary things nga wala na niya nabuhat sa una, iya nang nabuhat karon. No, dili na siya mapugngan, gusto siya mugawas kay muampog masakiton.
Na-realize niya one thing. Lisod gyuday, mga lagad sa Ginoo, magserbisyo sa Ginoo. Bisan pag namastor ka, muabot gyuday sa panahon nga kapuyan na ka. Bisan pag nagpagamit ka sa Ginoo, muabot gyuday ang panahon nga maluya ka. Mapulaan ka, layon ka. Ug muabot ng problema, mo give up ka. Nganuman, ang balaan nga espiritu, dili nimo kauban sa imong pagkinabuhi. Ingon nga Kristohanon. Buhat 2:11 ug ang uban gikan sa Crete ug Arabia apan bisan nagkalain-lain ang atong mga pinulungan madunggan nato sila nga nagsulti sa tanan natong pinulungan mahitungod sa kahibulungan nga gihimo sa Dios after the day of the Pentecost after he was baptized with the Holy Spirit and they received power of the Holy Spirit ang tanan nga nagkalain-lain og pinulungan nadawat nila ang gahom sa balaan ng Espiritu. Ug ang tanan ng mga pinulungan mahitungod sa kaibulungan nga gihimo sa Dios, silang tanan nagsulti usa ka sign nga naa kanimo ang gahom sa balaan ng Espiritu. Dili nimo mapugngan nga i-share ang kamaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Dili nimo mapugngan nga i-share sa tanan nga tao nga imong kaila sa imong palibot nga ang Dios nga imong gisimba buhi nga ang Dios buhi igsoon aron atong makab-ot ang pinaka fullness sa tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi kinahanglan nato ang gahom sa balaan nga Espiritu. Acts chapter 1 verse 8 but you will receive power when the Holy Spirit comes on you and you will be my witnesses in Jerusalem and all Judea and Samaria and to the ends of the earth. May excited ta dili lang sa makahimo nako sa pag-ayo sa mga masakiton. Makahimo nako sa pagbuhat og mga milagro. May excited ta mismo sa atong kaugalingon kung unsa ang milagro nga buhaton sa Ginoo sa imong kinabuhi nga matingala na lang ka hala sa una dili man ko ingon ani hala sa una dali ra man kay ko masuko sa una dali ra kay ko mo give up sa una maulaw gyud ko magpagamit sa Ginoo matingala na lang ka inig uli nimo sa imong balay once nga ang imong kinabuhi na kontrolar sa balaan nga Espiritu matingala na lang ka sa mga butang nga wala nimo nabuhat sa una nga imo nang nabuhat karon. Kaya na nimo mo paubos. Kaya na nimo mo lahutay. No? Kaya na nimo mudutot maning kamot bisang unsa nga pagsulay. Ngayon ka wala man gihapon na usab, napuno na ko sa balaan nga Espiritu. Muli ko sa balay, gubot man gihapon ang akong pamilya. Dili ang imong pamilya ang usbon sa Ginoo, ikaw. Ikaw. Nganong dili na mo mahimong gubot, kay ikaw kaya na nimo mo paubos. Kay ikaw kaya na nimo nga mulahutay. Kay ikaw dili na ka basta-basta ma-discourage. Kay ang struggle nga dugay na nimo nga gidala-dala imo nang gitugyan sa Ginoo. Ug na-release na ka sa mga butang nga kalibutanon. The most important thing of being controlled by the Holy Spirit, and this is now my conclusion. Efeso 4:30. Ug ayaw ninyo pasub-a ang Espiritu Santo sa Dios. Kay ang Espiritu mao ang patig sa Dios diha kaninyo. Alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. One day matubang ta sa Ginoo. Walay maayong buhat nga ikaingon nimo Lord, maayo ko. Lord, putli ko. Katong sa kalibutan pa ko pastor ko. Katong sa kalibutan pa ko nagpagamit ko Ginoo.
Gani ingon sa Bible, bisan pag moayo kag masakiton. Ang timailhan, ang patik sa Dios, sa Espiritu Santo. Ang balaan nga Espiritu Santo makita sa imong kinabuhi. Masayran sa Ginoo. This will serve as mark, sealed sa dihang matubang ta sa Ginoo. Napa ba importante labaw sa tong kaluwasan? Napa ba mas labaw sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo? Igsoon, hangtod sa kaulahihang mga adlaw nini ang kinabuhi, nini ang kalibutan. Kung dili nato kauban ang balaan nga Espiritu, dili gyud ta makalahutay. Dili gyud ta makalahutay hangtod adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Mo nang gikinahanglan kaayo nato. More than the air we breathe. No? More than the next heartbeat nga naata, ang balaan nga Espiritu, gikinahanglan kayo nato. Remember the mysterious wedding dito sa Cana. Lungsod sa Cana dito sa Galilea. The first miracle of Jesus. The water turns into wine. Unsa ang ikinahanglan sa Ginoo ni Jesus to perform a miracle? Stone jars. 6 ka stone jars. Empty. Walay sulod aron butngan sa tubig. Nga mo'y nahimong wine nga napadayon ang selebrasyon sa kasal. And that is the first miracle of Jesus. Empty. Walay sulod. Igsoon, kung atong kinabuhi puno sa mga unod-nun ng mga tinguha, dili makapamuhat, dili makapuno ang Ginoo sa iyang Espiritu di sa imong kasing-kasing o sa imong kinabuhi, dili siya makahimo og mga milagro sa imong kinabuhi, dili nimo madawat ang tinuod nga kabaguhan, dili nimo madawat maangkon ang gahom sa balaan nga Espiritu. Not unless empty ang atong kasing-kasing for Him to fill His Spirit upon our lives. Usahay lang yun ang tao, usahay lang yun ang tao, ingon nani. Diha na mo duol sa Ginoo, diha na mo hilak sa Ginoo, diha na mo luhod sa Ginoo, sa dihang dili na yun niya kaya. Lord, di na gyud kaya. Luya na gyud kayo. Daghan na gyud kayong balatian. Lord, allow your Holy Spirit to fill me. Usahay ang tao diha pa. Niabot sa pangidaron, niabot nang natigulang na lang. Diha pa ma-realize nga Lord, gikinahanglan gyud ay nako imong balaan nga Espiritu Ginoo. Gikinahanglan gyud ay nako ang gahom sa imong balaan nga Espiritu. Diha pa mo duol. And the Spirit of the Lord says, o karon nga luya na ka. Karon nga wala na kay kusog. Punon ti ka sa gahom sa balaan nga Espiritu. Igsoon na yaw hulata nga maluya na ka. Diha pa nimo i-surrender ang imong kinabuhi diha sa Ginoo. Diha pa nimo pangayoon ang gahom sa balaan nga Espiritu. Ayaw, hulata nga questionably na kayo ang imong kinabuhi. Diha pa nimo itugyan, diha pa nimo hangyoon ang Ginoo. Nga mamuhat sa imong kinabuhi. Igsoon, ang pinaka-importante nga tao nga atong gikinahanglan karon sa atong kinabuhi, ang balaan nga Espiritu. Ug ang pinaka-importante nga tao nga kinahanglan dili mawala sa atong kinabuhi, ang balaan nga Espiritu. Aron makahimo ta nga makalahutay ta. Aron maangko nato ang pinaka-the best nga potential nga gihatag sa Ginoo. Aron ma-fulfill nato ang purpose nga gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ayaw sugot nga kontento na lang ka, simba lang yuko kada Domingo.
Ayaw sugot. Hangyo ang Ginoo nga punon kaniya sa iyang gahom, sa iyang balaan nga espiritu, gamiton kaniya sa imong silingan, sa imong pamilya, sa imong mga anak, sa imong inahan, sa imong amahan. Let me remind you, people of God, ang imong pamilya na ginahanglan o amahan nga puno sa balaan nga espiritu. Ang imong asawa na ginahanglan o bana nga puno sa balaan nga espiritu. Ang imong bana na ginahanglan o asawa nga puno sa balaan nga espiritu. Ang imong mga anak na ginahanglan o ginikanan, amahan o inahan nga puno sa balaan nga espiritu. Aron ang inyong pamilya mula hutay o magpadayon. Ang imong trabahoan na ginahanglan o trabahante nga puno sa balaan nga espiritu. Ang imong mga silingan na ginahanglan o silingan nga puno sa balaan nga espiritu. This church, daghan ang ministry, daghan pa kayang bulaton nga gihatag sa Ginoo nini nga simbahan. This church need pastors who are filled with His Spirit. This church need a worship leader who is filled with His Holy Spirit. This church need a council and deaconesses, deacons and deaconesses who are filled with the Holy Spirit of God. This church needs a leaders. Ikinahanglan ang mga magtutudlo sa mga bata puno sa balaan ng Espiritu. Drummers, bassist, guitarist, keyboardist, tanan nga naa sa simbahan. Members, ikinahanglan sa Ginoo nga kitang tanan puno sa balaan ng Espiritu aron unya og maabot ang adlaw nga moatubang ta sa yaha. Adunay marka nga atong ipakita sa Ginoo that Lord, nahimo na ako nga mulahutay samtang buhi pa ko. Nabuhat na ako ang katuyuan sa akong kinabuhi, atong buhi pa ko. Lord, nakaya na ako. Ang salang at lisod kahin ako i-give up. Lord, nabuhat na ako. Ang unta, imposible kayo na ako nga mabuhat. Nakaya na ako mapaubos mulahutay. Nakaya na ako mahimong amahan nga good example sa akong anak. Nakaya na ako nahimong trabahante nga good example sa akong mga katrabahoan. Nakaya na ako naghimog negosyo nga nahimo kong example. Igsuon kung atong paningkamot lamang, kaugalingon lamang nato ang paningkamot, pakyas gyud ta atubangan sa Ginoo. Failure gyud ang kinabuhi. Muabot gyud ang time nga mo give up gyud ka. Muabot gyud ang time nga mundang ka. Ngano man walay helper, walay nakigistorya, walay nigiya, walay nagmando, walay nagligon, walay nag-intercede sa imo. Karon ang pangutana, buot ba nimo nga matubang sa Ginoo nga makaingon ka, I have fought the good fight of faith. Nabuhat na ko Ginoo, ang buot nimo ipabuhat sa akong kinabuhi samtang buhi pa ko. Tingali uban sa inyo nagpagamit mo sa una, pero niabot ang panahon nga ni give up mo, gikap